Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ko natong tanan. Adlaw karong Lunes. O karon atong sugdan ang unang adlaw ning atong sugilanon, bagong bayani nga ang sender si Habi. O karon di ta maglangan ato ng sugdan ang unang anib ning atong sugilanon. Introduction o sa ta. O sige mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato ng sugdan ang unang akto, unang adlaw ning atong sugilanon, bagong bayani. O salamat di ay sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma. Bakit ko kalimpag diri? kasarangan nga kasinatian. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing adalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kinigyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon gagipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Habi. Dear Priscilla, suki na sa kong tigpaminaw pinaagis sa radyo o sa online ining maong tulumanon bagong bayani. Nagdako kong usa ka liberated woman. Kugihan ko ug naay positibong panglantaw alang sa maayong ugma. Apan bugo ko kung bahin na sa gugma. Doon ako'y ka-live-in ug anaami anak nga karon 13 anyos na usa ka babae. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Happy, 36 years old, OFW, isip usa ka account executive sa Vancouver, Canada, USA. Mao kini ang akong sugilanon. Hello, Jap. Nakalimot ka na ba, Gyud? Nga na kay anak na ginahanglan sab nga imong pangmustahon? Hey! Pwede ba mo kalma ka? Bisag sinayos ka lang unta, mo'y imong hatagan sa imong pagtagad. Kay obligasyon na nimo isip kininahan. Please lang, Happy. Please. OA kay ka, Jap. Grabe ka, OA. Bisit ka. Inutil. Patawagan ba ako nung ka sa OA ni mong amahan, Nice? O sa ba problema ni mo diha, ha? Nice? Wala man ko'y problema, ma. Sa akong eskwela, okay raman po. Ay, kabisit bago di ay. Samok-samok lang di ay to. Naibawang perting bisihan ako dres trabaho? Ma, padaon niya kwarta, ha. Ay, uy. Paghuwat og naa na. Kay diligid sa yun pangitao ng kwarta dres abroad. Ugnaan na lang unya, ma, ha. Maobitaw nga dili ko ganahan nga magsigig panawag diha. Kay permi na lang kung way sobra sa akong sweldo ini. Sige lang, ma, ugwa.
Ay, magpadaman bitaw ko dihan ninyog na ako. Unsaon nga wa man gyud? Kasabot naman ko, ma. O, naalang unya kay kwarta, ma. Padali lang unya ko, ha? O, lagi. Lagi. Sige, nice. Magpadara lagi ko. Ug na ako. Oging na lang amahan mo, ha? Nga dili pa sa muko na ko kay focus in taon kay kus trabaho. Wala man din problemas, nice. Epal sige kinis chapta. Makalagot ka ayo. Sira gitingali mo gimingaw na ako. Bisit. Inutil gyud. Bisit nga Limar. Huwagin man sa kong unit ta. Makalagot gyud. Oh. Hello, Limar. Habi, I'm sorry. Ubog na ko gabi maong wa ko mag-ana sa mga unit. Ah, bullshit! Ayaw ko katagig ingon anak kabulok ni mong rason, Lemar. Nagbarhapping me last night with my cousins. Wala ko maka-eskapo kay nahubog na ko. Sorry na, please. Paabot ako diha kay padoong ko diha. Bye. Ayaw gyud kong binuangi, Lemar. Dako na biya kay kog nagasto nimo. Nagsalig lang gid siguro ng tawhana ay. Nga love kin ako siya. Morning ni karag maayo. Unsa kag suwayan ni nakog tamparos ning tawhana ay? Unsa kay iyang reaksyon? Hi, Happy. Uy, ikaw ba ni Gara sa kada? Lagot na ba ko ni mo, ha? Sorry na, good. My Happy. O na, laki. Sige na, Lemar. I understand. Basta kay siguro alang cute, ha? Nga way laing babay, gabi nga imong gikaupan. Wa, my Happy. Wa, I swear. Lagi pa. Kay na, abison gid lagi na ko, Lemar. Ha? Unsay abison ba, uy? Basta lagi. Putlon gini na ko ay kini. Putlon ni na ko. Hey, sige, kyod. Imo mo nang gisag po. Gisakitan. Agay. Nagkukutak. Sige. Sige, buhata yun na kay bantay lang yun ka na ko, Lemar. My Happy. Lemar. Mayo, ha? Ang mahal nga sapatos. Lipaya lang ko, Lemar. Bisag doha ka sweldohan pa na ako. Kaya na kong ihurot og shopping din sa Vancouver. Malipay ka lang. Salamat. Thank you, my Happy. Lemar. Lemar. Nag-enjoy ka ba sa tang gibuhat? Sobra. Mabuang gid ko ni Will, Lemar. Nasa'y mo ang i-rate sa akong performance, Worth it pa para sa mahalong sapatos nga akong iparahig ni mo. Ha? My Happy? Ang kuno na ko, Priscilla, nga bugo gud kaayo ko inig-abot na anang hisgutanan bahin sa gugma. Sobra pa, Lemar. Basta kayong murag yung kong papuang ni mo. Nga, kano sa mata mag-shopping? Unya. Pero, matog sa ko. Kapoy kaayo,
Right after na lang inigmatan ako, mag-shopping ta, okay? Anya, sa gawas na lang sa tamangaon. Okay? Baby. Dali, baby. Ariwan natin sa kumpok to. Aww, ka-sweet. I love you. I love you more, my happy. Okay na. Na-purchase na to ang pinakaganahan gini mong sapatos. Lipay gid ko nga. Imong gipalit ang gidumtan akong sapatos. Salamat gid kayo, ha? May happy. Mahal kayo, Tika Lemar. Maong basta makaya lang nako. Andam na ko ihatag nimo. Sambot gid akong gugma nimo. May happy. Jesus! Sige na, ito na. Mga ona ta, Lemar. Ay, maikog naman hinuong ko nimo. Tako ra bagawang nabayran ni sapatos, ha? Kay mahal na ba kayo? Oops! Ikaw ron? Kaya ragid kayo sa kong budget, Lemar. Way problema na. Hey, gamay naman lagi kagikaon. Na-excited lang tingali ko nga. Nagkuna-una sa kong bagong sapatos nga mahal. May happy. Alawi, grabe sad ka, no? Dakod ko na akong pasalamat mo. Human ko matangtang sa akong trabaho din sa Vancouver. Naaka nga, isaw agad ako. Wa ko na mo pasagdi. Tungod kay mahalagi kaayo, Tika Lemar. O gandam na kong himuon ang tanan nga makalipay nimo. Basta makaya lang yun ako. I love you so much, my happy. I love you more and more, my Lemar. Hi, Mitch. Good morning. Morning, Day. You're always late. Noon sa naman ka? Basta lagi ato kumatog sa unit ni Lemar, uy. Digi ko makamatag sa'yo. Pamaulan pa manggani ko, Mitch. Hala ka, no? Nobya kay ba nang nagpaabot sa mong pagpauli? I don't care. Basta ang importante nga inspired ko. Okay. Imo sab na. Ato asa dito si Mr. Pierce, uy. Pasulon ko na ka sa HR office kung maabot ka. Oh, hala. Unsa ba kayo tuyo sa HR manager na ko, Mitch? Good morning, Mr. Pierce. Have a seat. Thank you, sir. Sir, is there any problem? Yeah, you get the point. Mr. Pierce. Let's have to discuss a very important matter. Like what, sir? Like dealing with lateness and solving punctuality problems. I'm sorry for that, Mr. Pierce. I'm really sorry. Please, sign a memo order that imposes a suspension order against you for a period of 15 working days without pay. We either take the sanction or we force to terminate your working contract. Hala, na-sanction ka? Oh, Mitch. Suspended ko for 2 weeks. Usa ka kinsinas gyud ko aning way sweldo. Oh, hinuon. Pwede naman ko mo sideline. Sa bagay. Anad ka mo sideline, di ba? Inang tamparusa. Let go. Tamparusa. Gusto makakag-iskandalo. Oh, Mitch. Unsao naman na ako nga akong mga panginahanglan. Kung ingunian na nga nasuspenso ka, ug duha ka semana sa trabaho. Lemar, ayaw ka bala ka ng bahina, good? Ako na'y bahala. Happy tingaling nalimot ka, ha? Ganimo ko nagsaligi. Isaaran ko nimo nga, ikaw ray bahala na ko. Oh, lagi. Promise. Ay. DJ Relax Remix. Ang iyo ba nung taon ni mo kwarta? Para sa kong savings, mga naanam na ako ka-withdraw. Pila man. Napamaninon ko'y savings. I-bank transfer na lang ako para mahuli pa ng imong savings nga nagasto. Uy, sigurado ka? Ikaw nga akong kalibutan, Lemar.
So, andam kong buhaton ang tanang makalipay nimo. Murag ko mapuang sa kungkugma ni Lemar Priscilla. Mga kasama atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Happy. Dinhining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorta. Kini si Priscilla Reganas, maingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.